Sausa ka up. Ano pa na siyang kaagi karon may kining usa ka babae nga taga Nuknukan Island. Ang ato magkatampo nagdasangan nga ani. Lin, para inyo ning duha. Uy, unsa man ni boy? Wow, sweet. Samot ka sweet kay apil di ay ko. Thank you ha. Best friend dugas akong uyab. Mura ba yung magbuwag eh? Sige man muksikit. Mura ka mo naman hinuuy-uyab. Nagselos ka, ha? Di ka palang babae ay. Palag na gyud ko ba? Sure ka? Nagselos ka ni Lynn? Kumidya ra tong ako eh. Kumidya dang tinuod. Kalain. Di na kumuduol ni mo, ani, uy. Magselos mo di anis boy na ako para ni mo. Bes, ay pagtuwa ng boy. For sure, di kumidyahan ka ra ini niya. Gusto ba kita isuot ining plastic imong daba? Wa pa man lagi ka mag-ilis. Di ba birthday party man ron ni boy? Grabe gud akong dysmenorrhea. Hindi ko makaparog tungod sa kasakit sa akong puson. Unya, di na natubutang mo sa party sa imong uyab. Tampungi lang, please, bes. Nanawag na ko niya kaniha. Ako na siyang ipasapot. Nga di ko makatambong. Di ko na ko kaya mo parong. Oh, kumao lang dili ka mo adto. Dili na lang sad ko, uy. Dili mahimo. Nipasalig ko ni boy nga mo adto gid ka. Motambong ka. Hala, kalain. Kamu ko'y uyab. Unya, best friend ako nimo. Unya ako na hinuwi mo adto. Best, please. Maugali nang gusto kong mo adto ka. Aron imo siyang maam-aman. Nagkakita ka mag sa kong sitwasyon, di ba? Luya kay ko. Di ko na ko kayang mulakaw. Hi. Sige na lang, uy. Dili pa lang ta ka best friend ay. Di ko maadto ba? Thank you, ha. O, niara sa turang akong gift para niya. Sultihin lang siya. Nga love ka ayon ako siya. Boy, kadiyot lang. May klase pa ko. Mahimo ba? Ay guniti ang ako. Naibaw ko sa imong schedule. Break time ron nimo. Gini kay likayan na pa ko nimo. Nahiubos ka pa di gihapon ako hangtod ron. Tungod kay wa ko makatambong sa imong birthday party. Nahibaw ko naman di ay. Mangutan na ka pagid. Mahimo ba? Buhi inang akong kamot. Kundi ka gustong iwakli ko na. Ug mauwawan ka lang. Boy. Sakit kay akong dugan, Bes. Ani, mahimo ba? Ayaw paghirap din sa kantin. Lahat kayo mga estudyante, oh. Dili ka mauwaw. Gipanong-aw ka sa uban, oh. I don't care. Dili ko kapungan ang akong kaugalingon. Gisakitan kay ko sa pagbaliwala na ako ni Boy. Bes. Dili ka nga. May lain na siyang babae nga nakitaan po ni nako. Nga dili na siya nako. Bes, dili ko makatubag mahitungod, anak. Nagduda ko. Lain nagdiasa ko gunahuna. Nagduda ko nga may lain na siyang gikalingawan. Bes. Ay, nilakaw man si Lynn. Nilakaw? Asa man ko nun siya paingon, tita? Ay, wa ko mahibaw. Abi maganin ako kamo ang nagkuyog. Oh, wa man. Ako bitaw siyang gitext nga makipanglakaw ko. Wa masab siya mo reply. Mao nila silang ko din sa inyo. Mga usa na ka oras ang nakalabay gikan sa iyang paglakaw. Mao ba? Wasag to siya magsulti nako kung asa siya paingon. Ay, tuod, maayo kay niya ka. Maipangutan ako nimo. May tungod sa unsa ka na, tita. May naibawaan ka na ba nga may nangulitaw na kang Lynn dito sa inyong tunghaan? Ay, wa man ko makabantay, tita. Wa sa siya gisulti na ako. Wa siya gi-open. Nahibuong manggod ko. Halos dili naman lang gud ibuwag siyang kilid ang iyang cellphone. Nagsige na lang tingog. Di kyud mahilom ng iyang cellphone. Unya ra ba akong mabantayan nga mura siyang mukilig. Oh, obserbare ko no be, best friend man gyud mo.
Di para ba ko musugot nga musuod na siya ni anang uyab-uyab? Tita. Diyan ka man di ay kagahapon. Dito ko sa inyo. O diyawa ka dito. Kuan, may gipalit kong libro. Ni-text ko nimo, wala gi ka mo reply. Ni-text ka? Wa man ko makadawat. Ni-text manggod ko. Kadiyot ha. I-check na ko akong sent items. Oo. Niakid oh. Sent yun. Sorry, best ha. Puno lang tingali akong inbox. Mau tingali nga. Wa na ko madawat ang mga messages. Mausad tingali. Ipang-erase ang old messages mo mo, oy. Maubitaw. Excuse ha, dinay na nawag ako ng tubagan. Nga mo kalayo ka man ka? Dili na lang tubaga. Ay, saba ka ayo eh. Excuse ha. Hello? Kinsa man kayo nanawag nili? Ngayon sa di man siya gustong makapati. O masayod kung kinsay nanawag. Murag naglikay. Doon na kayo kita ko na ako ang akong best friend. Saan mo sa ituyo mo? Kulit mo ka? Di na ko mangulit ni mo. Promise. Kung dili ka na nako, sulti hilanggot ko. Magbuwag ta sa maayong paagi. Dili kay mag-iningon-ini ka nako. Sakit ba ya nga mag-expect ko nga kita pa? Unya da ito, para nimo dili na daay kita. Nigawas na sa imong baba. Oh. Honestly, gusto na gid unta ko mo prangka nimo. Ugalay nang naglisod ko kung saon ako pagsugod. Kadili ka masakitan. Nga sa ato pa, magbuwag na lang kiti ay ta? Gilitok mo na. Oh. I'm sorry. Pero wa na mo work at ang ato relasyon. Dili na guilty. Ug dili na ko happy. Boy. Thank you sa imong pag-open. At least, nakaginhawa na ko. Buwag na ta. Sakit kay akong dukat. Mura kong mabuang nga magunahon ha. Bes. Mura kong gitamparo sa bakadagan. Nainsulto ko. Kababahay na kong tako. Ako mo ikipuwagan og laki. Bes. May kumpisal ko nimo. Ayaw lang kasuko na ko ha. Please. Promise ko na nga dili ka masuko na ko. Kung ba isulti ka, sulti. Ayaw na pagdaghan ng sulti. Nanguyab na ako si Boy. Unsa? No familiar strain. Every note. Mura ko gipupuan ng pugnaw kaayong tubig. Ang way uwaw nga boy, nanguyab sa di ay sa akong best friend unta. Nahimong unta, tungod kay ako magnahipawan, nga nipatol sa di ay ang akong best friend sa akong ex-boyfriend. Nga boyfriend paunta na ako ni atong higayuna. Siya di ay ang third party. Sakit kaayo, nga gibuko-buko ko sa akong best friend. Ug gibati ko kalagot ni boy, nagani hangtod karon. Maglisod pa ko sa pagpasaylo kanila. Dinhin na lang photo. Daghang salamat, RMN. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Anne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I don't want you to go. It's crazy 'cause it's breaking my heart. It's gonna fall apart. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba
siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Hi, Ann. Kumusta? Hello, Jess. Okay ra kaayo? Ikaw? I hope okay ra ka. Medyo diligid okay, Ann. Nga naman? Nagbuwag bis imong amiga eh. Uy, nga naman? Napulaan ako eh. Feeling na ko. Iuyab lang ko niya para na makapaload niya. Unya, kung na siya load, di siya mo tawag o text ako. Mao ba? Ay, ma-okay ra mo, uy. Ay, di na ko anay. Ay, basin og masakitan na gyapon unya ko. Oh, ikaw? Naaraman yun na ni mo ang desisyon. Ako ni sandan og mga Bible verses si Jesby. Aron mo gaan-gaan ang niyang pamati. Anak. Kunya ka naman ang pagsigi ni mong cellphone diya. Nangaon pa ta. Oh, sorry pa. Nakabantay ba gyud ko nga magsige ka na lang cellphone an. Unsa man? Naguyab-uyab na ka? Ha? Uwa ma, uy. O pagklaro lang yun diha, ha? Bata pa ba'y kaya ka? Di pa ka pwedeng maguyab-uyab, ha? Opa. Good morning, Ann. Thank you sa pagsige ni mong sena og Bible verses nako, ha? Salamat kay iwag kapulyo og sena ko sa sud na sa duha ka buwan. Uy, sa pa yan, Jess, uy. Nalipay sad ko kay nakatabang na nimo. Abi ni mo, Ann. Buutan kay ka. Oh, Jess. Pwede ko makikita ni mo? May importante kong tuyo ni mo. Pwede ko mangutanan ni mo, Ann. Unsa man na, Jess? Nakay uyab? Uwa pa, uy. Bata pagod ko. Dili pa pwede. 15 pagod ko. Ikaw, pila na edad mo? 16 ko. So, 1 year a day ang atong gap. Sige, magpaabot ko nga mo 18 ka para pwede na ako makauyab. Pwede. Naunsa man ko. Wa man ko makasabot sa akong gipati. Kimingaw ko ni Jess. Mangita kong signal. Basi dayog manawag siya. Hayan, nagpaabot yun ko nga magkontakte ka. Gimingaw na kay ko sa imong tingog. Sure, uy. Lagi. Dili pwedeng sugto na lang ko nimo karon, Ann. Di lang gusto magpahibaw. Oh, sige na lang, good. Oh, sure? Sure ka? Salamat, Ana. Promise, di kita ka binawangan. Sige lang. Puhon kung mag-graduate na unya ta. Patrabaho ko dayon. Aron na ako'y naw nga ikaatubang si mong ginikanan. Ayaw lang pag-promise, Jess. Kay dagan na bag napakyasan ang mga saad. So, unsa may call sign na to? Yams? Yams? Nganong ka naman? Oo, mas ganahan mo ko, Ana. Nindot kayo kay feel kay nako ang love. Sige, good. I love you, Yams. I love you too, Yams. Yams, mularga ko sa Mindanao.
Paulion ko sa akong ginikanan dito. Adto na ko muskwila og tiwas. Mao ba? Magkabuwag na daytaan ni Jess? Magkalagyo rata. Pero dili ta magbuwag. Kay love kayo tikaan. Love sad kaayo ti ka, Jess. Sige lang. Basta honest og loyal lang kita sa usag-usa. Dili lisod ang LDR. Kaya ni nato. Pila na may katuig ni Jess. Pero murag nagkatugay. Wa naman sa'yo oras na ako. Dili na siya manawag na ako. Wa ka magbinuang si Jess na ako. Dili lang ko magunaon nagpati. Dako ko og salig ti Jess. Dili siya makahimo sa pagbinuang nako. Oh, siya na rong nanawag. Hello, Yams. Yams, sorry ha. Dugay kay ko nakatawag nimo. Nabisi magud ko. Unsa day kabisihan nimo, Yams? Nag-working student magud ko, Yams. Unya, di pa gid pwede nga mag-cellphone basta ating trabaho na. Pasensya kayo, Yams. Okay ra, Yams. Nakasabot ko. Today, naka-decide ko, Yams, nga anak ko mga apply og trabaho sa Cebu. Hapit na mo graduate. Aron ba, magkita tagbalik. Mao ba, Yams? Kanindot ko na ng balita, ah. Magpaabot ko nimo, Yams. Congrats, Yams. Nag-graduate na gid ka. O, Yams, magkita na ta hapit. Sunod semana, mulargan ako paingon diha. See you, Yams. Sunod semana naman ay ang among anniversary ni Jess. Ay, sakto. Sakto kayo kay ni Ana siya Cebuana. Unsa ka kun ako na siyang ipaila-ila nilang mama ug papa. Ay, kabisi, nagyud nimo anang imong cellphone, An. Murag nagduda na gyud ko na, nga may uyab ka na. Oh. Ma. Ang tinuod, ma. May uyab ka na? Oh, ma. Daan pa ko. Dugay na ko nakabantay, nak. Ha? Pero wa ko mo reklamo. Kay nakita man sad nako nga nagtarong gihapon kas imong pag-eskwela. O gusto nako nga imo ming ipalailaan ang imong uyab, nak. Oh, ma. Akong inon si Jess. Dili pwede, An. Ha? Nga nung dili man pwede. Di ba maumanay dugay na nimong gihandom nga mapaila-ila ti ka sa kong ginikanan? Oo, pero Unsa may problema, Jess? Ditalaw ka? Wa ba ka malipay nga timing sa atong anniversary? O sa imong pagbalik din sa Cebu ang akong pagpaila nimo sa kong ginikanan? wala ko'y naw nga ikapakita nila, An. Unsa? Pero, nga naman. Yams, sorry. Pero, nakasa ako nimo. Nakasa ako sa tong relasyon. Unsa? Natintal ko din, Nakapamabdos ko. Kinuo ko. Sorry, Yams. Mahal kita ka. Pero kinahanglan nga akong barugan ang bata. Unya ako, Jess.
Jess, dili ko gustong mawa ka na ako. Ako? Unsao naman ako ini? Dili na lang kita kutuban. Pasaylo ako. Jess! I am understand. You just walked away. Kung kano sa okay na ang tanan, dili na sad mi pwede ni Jess. Bisan tuod og, dili ko gustong mawa siya na ako. Pero nahibaw ko nga dako nga responsibilidad ang angay nga atubangon ni Jess. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Ann nga taga Danasan, Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang katangayo, awit nga nagulahan, I don't want you to go. And from the start, it's too hard. Ang maong kaagi gibahatan mo diwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala at mga sukin di Panginaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. Handumanan sa usa ka ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Siaton, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ann. Dayan, unsa man? Motrabaho ka? Kay na ako pasudlan nimo. Asa man, te? Sa Cebu. Uy, kulbaan man sa taan ng Cebu at Jen, uy. Wa mo ko masuhito dito. Eh, wa man ko'y kulba. Kay kauban naman tagtrabahoan. Unya napod tayo laing kauban dito. Unsa man okay ka? Kay pananghiti kang mama nimo. Ay, sige, te. Mukuyog ko. Sige, musugot ko gabuadto ka og Cebuan. Ay, salamat in town. Jen, ikaw na'y bahala ining ha? Kung magpabadlong gani na dito, badlong nga gyud na. Ay kabalakat ako ray bahala ini niya. Nanon niya, kanos ama mo manglarga. Ugma dayon te. Dali day. Ipahimutan na imo mga gamit tire. Ate Jen! Uy, naana te ka? malo. Dali. Ila-ila mo ning akong kuyog si Ann. Dayan, mao ni akong giingon nimo nga atong kauban dinhi, si Malo. Hi. Ayaw kauwan ako day ha. Kay hingami garabay ako. Unya, kumusta man ka dinhi Dayan? Okay raman, te. Malingaw raman sa ko ni Malu kay buotan man siya. O dili man sad kaayo kapoy ang trabaho dinhi kay tulo man ta. Mao gyud. Magtinapangay lang gud ta. Te, ogma day off man nato. Pwede ko magpakuyog nimo? Asa man ka? Magpadako kwarta ni mama o magpalit sa kog cellphone. Sige. Maglakaw ta ugma. Oops! Nakadungog ko. Uy, Kamu na day amang lakaw. Puyog sa
sab ko, uy. Nakadungog, yun ang laagan ay. Sige, magkuyog tang tulo og mapuhon. Haya-haya, na may bagong cellphone. Maayo na lang ni Day, na ako'y kalingawan kung watay trabaho. Maog yun. Hatagi kasi mo number B. Ay, salamat. Wala gyud ko'y trabaho. Baka cellphone na gyud ko. Uyala. Hindi nga may ni-text na ako. Hi. Pwede makik-friend ni mo? Ako di ay si JR, taga Danau. Ako ning replyan, Bi. Di kag number na ko, JR. Kuan, patakar ako dial-dial. Hangtod nga nibagting. Atik ni mo. O sige, basta dili gani ka mutog anak ko, dili na ko mo reply si mong text. Oo, uy. Bitawan, uy. Kuan, kuya ko ni Malu nga imong kauban. Ha? Uy, klaro. Oh, lagi. Kuya ko ni Malu. Ingon man gud siya nga na siya kauban nga gwapa. Maong nangaya kog number nimo. O, musulti lang ko ni Mustilood, ha? Dili man ko si JR. Kitsa man day ka? Ako si Ronnie. Atik-atik na na akong JR, eh. Ayaw lang kasuko, ha? Gusto naman kong makig-friend mo. Okay ra, oy. Nindot man sad nang daghan taog friend, good? Katawa lang ba ya ay? Nalipay na ko, day, uy. Nga nagka-friend na mo sa kong kuya. Kung pananglit gani, day ba? Manguyab si kuya ni mo. Sugta. Ha? Kanahan, gukuni mo, day, uy. Nga mahimong uyab sa kong kuya. Day Malu. Ha? Makikita ka na ako? Oo, magkita ta ugma. Kuan ron. Kining... Sige na, good. Day off ito ni mo ugma. Nangutana mo ko ni Manlo. Magkita ta, ha? Kay may isulti sa ko ni mo. Tinuod giday nga gwapa ka. Hinawayon ay. Tinuod bitaw. Abi na kong istorya na itong Malu nga gwapa ka. Hoy! Ayaw ko na kong tutok-tutoki diha. I love you, Ann. Ronnie. Daan akong ganahan mo sa sige na tawag-tawag. O isamot na ron nga nakita na ka na ako sa personal. May chance ka ako ni mo, Ann? Kuan ron. Kining... Dili pa na ako matupag. Nga naman. Lisod ba di kong higugmaon? Ay, dili man. Gaan man gani kaayo ang akong buot ni mo. Og, tanaw na ko. Buotan man sad ka. Kung mo na. Ganahan sa di ka na ako. Kung mo na. Uyab na ta. Ha? Ganahan ka na ako. Oo, lagi. Mao na. Uyab na ta. Ronnie. Uyab na ta, ha? Sige na lang, uy. Oo, uyab na ta. Yes! Yes! Gisugot ako niyan! Yes! Mao ba? Uyab na mo ni Kuya Ronnie? O, day. Unsa to? Unsa uyab? O, Ate Jen. Uyab na sila sa akong magawang. Ngiga ko nimo, nag-uyab-uyab na ka? Nasuko lagi ka, te. O gano'n di mo ko masuko? Nga ako may gibin na ni mama nimo? O gano'n siya mahitabo nimo, ako'y manubag? Te, dili naman ko bata. Ayaw kong tubagag ingon ana, ha? Ugma, muuli man ko sa negros. Akong sultihan si mama nimo, ha? Nagbiga-biga na ka. Ate Jen. Mau ba? Suko kayo si Jen nga nag-auyab ta? Oron. Basta nagtuo si Jen nga binuang ni nga ako ni mo. Maubitaw na akong pagtuo. Ayaw ka balakaan. Akong promise ni mo nga
Di ka binuangan. Kay love ta kayo ka. Salamat, Ron. Unsa ning binuangaan? Ma, Di uli diri si Chen sa ato. Ug nagbalita nako nga nag-uyab-uyab naman kuno ka diha. unsa may naaana, ma, nga kun mag-uyab-uyab ko. Nga dako naman ko. Ayaw ko og tubaga og ingon di ada ha. Kung di ka pa sa akong duol, gimusmus ta na ka. Nagsige ra ba ka og kuyog-kuyog sa imong uyab ha? Bisag asa na lang mo maabot, kada gabi mo manglaag. Ha? Uy, pataka naman nagtabi si Ate Jen, ma. Uy, Ayaw nagtupag-tupag diha. Undang sa imong trabaho ug pauli diri sa ato. ma, Ayaw kong supaka ha. Pauli diri sa ato kung di ka gusto nga apason ti ka diha. ma. Mukuyog ni mo. Ronnie, Mukuyog ko si mong pagpauli. Ako ibakita nila nga tinuod ang ako tinguha ni mo. sige. Magkuyog ta. Ma, pa, si Ronnie, ang akong uyab. Mayong adlaw, nang, noy. Gadadag yung kauglaki din hisa. Ma, Unsa may imong plano do? Nga di kuyog magkas sa akong anak din eh. Unsa man, magminyo na mo? Oh, wa pa may plano nga magminyo, noy. Kay, wa pa mong tinigom. Nikuyog ra ko ni Ana ron sa makadumdum ko din his inyo. Ay, mao ba? Ala, sige do. Balik lang una sa Cebu, ha? Panarbaho dito. O kung andam na ka, kung sakto na sa kasbala, balik lang din eh. O dadang imong mga ginikanan, ha? pa, Balik lang unya din hedong kung andam na kang mag-asawa sa akong anak. Kay dili na ko gusto nga mobalik pa ni si Ann sa Cebu. Hoy Ann, andali ra bagstorya ta. Maayo kay nakalarga ng imong uyab. unsa may imong pakigstoryahan mo na ako, ma? Wa ko makagusto atong imong uyab ha. Dili ko gusto nga mautoy imong mabana. Ma, May lalaki naming nagustuhan para nimo. ha? Kinsa man, ma? Si June. Unsay mamay? Manaan, mamayin ako nimo karong gabi. Nayabag ka? Mamay ka na ako nga dili man ta uyab. O gusa pasan wa ko'y gusto nimo. Nagsabot naman mi sa imong mga ginikananan. Maong pangandam ha. Kay mamay ko nimo. Dili di mahimo. Kinahanglan mo biya ko din sa amo. Dili ko magpakasal sa lalaki nga wa ko'y gugma. Nganong nawag mo ka? Ron, kalain ni mo, uy. Naunsa day ka? Magbuwag na ng daan. Maura magyapon. Umayayo ng atong relasyon. Wa magagusto na ko ang imong inahan. Bawo ka ba? Nanawag ko ni mo ang imong mama ang nakatubag. Ug matod niya, palagahon ka niya og Manila. Aron di na ito magkita. Kay wa siya gusto na ko. Unsa? Maong kalimti na lang ko, An. Karon na hinuon? Nga mo paingon ako diha sa Cebu? Ha? Unsay Cebu? Mao na ron. Nilayas ko sa amo kay ila kong ipakasal sa lalaki nga wa ko'y gusto. An? Ikaw ang akong gihigugma ron. Kung tinuod magani nga, niya ka paingon diri sa Cebu. Paabuton na ka diri. An! Salamat ka nakita ta. Ron! Karangani anak ka. Di na ko gusto nga mawa pa ka na ko. Ingon man sad ko ron. Bisag unsay mahitabo, dili ko mobiya nimo. Oh, An. Di na ta magbuwag. I love you, An.
I love you too, Ronnie. Sabi nila at nung dumating. Grabe ang kalipay na mong duha nga nagkita mi pagbalik ni Ronnie. Hangtod nga nagkasabot nga mag-ipon mi. Sa pagkakaron, may anak na mi. Wasab ko magmahay kay pinangga man ko niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Anthony. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan bilang ikaw. Kuluhan bilang ikaw, kailangan kang iwan. Bilang ikaw ang RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa dahil siyang kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Anthony. Babe, coffee oh. Thank you, babe. Bisiha ba sa akong teacher eh? Lagi, babe. Unsaon, tighimo naman sa og grades ron kay tingkuha naman sa report cards next week. Today, babe. Mm. Magpahibaw lang ko nimo nga puhon. Mubiyahe ko ha. Asa man ka, babe? At ako i-assign sa kong amo sa Mindanao, babe. Mao ba? O anniversary ba na nato? Unya, wa ko. Pero sige lang ha. Mubawi raw niya ko nimo kung mauli na ko. Ay kabala ka. Di man ko magpa-assign permanently dito. Okay na, babe, uy. Nakasabot ko. Pag-amping ba dito, ha? Ikaw, Sad. Pag-amping din ha? Mag-usan ako kasumana din sa Mindanao. Anniversary na ba yan namong May na? Oh, ako siyang i-surprise. Padalaan ako siya buwak o chocolates. Hello, Nak. Nakuha na nako imong gipadang kwarta. Mayo hinuon, ma. Palihog ko, ma, ha? Paliti og bouquet si May. Unya, apili og chocolates pod, okay? Sige, Nak. Ako na bahalaan. Salamat, ma. Si May, nanawag. Hello, babe. Babe, thank you. Thank you sa surprise, babe. Na-touch ka ayo ko. Anything for you, babe. Naganahan ra ka? Uy. Bisan tuod nga layo taron pero nakauna na lang gihapon kag effort nako. Happy anniversary, babe. Happy anniversary, sad babe. Pilan lang kaadlaw, mupauli na ko. Makita na gimigbalik ni May. Gimingaw na kay ko niya.
Unsa kay maayo no kung mamakasyon mi? Aron basad, ma-relax mi. Inigabot ako. Ako siyang ingnon. Nak, maayo kay na uli ka na. Lagi ma. Ma, kanang lay lutuan ninyo ha? Kay ako ray mo palit sa sudan ron. Sige anak. Unsa man, si May, nahibaw na ba nga ni anak ka? Wa pa ma. Ako ra siyang kuhaon nun sa eskwelahan. Sige nak. Anhin na lang sad mo pa ni hapon, ha? Yes ma. Tuwara si May. Na siya'y kaubang student. Wa pa siya makabantay na ko eh. Sige. Huwag ba, ha? May! Sige. Una lang ko rin mo, ha? Anthony? Babe! May! Imingaw na kay kunin mo. Kano sa lang ka niabot? Ganina lang. Wa ka ba malipay nga ni anak ko? Nalipay man. Babe, ato lang ta mga unsa lang mama ron ha? Magpalitan tag mga lami ang sudan. Sige babe, ikaw bahala. Babe, manglaag na ron na. Init mo kayong panahon. Labi mang muadtog mall. Babe, sorry ha, pero busy man kuron good. Na ako'y lakaw. Muado ko sa eskwelahan. Mao ba? Sige lang, babe. Ingnan lang ko ha kung kanus ka available. Nga ano man ni si May? Muramag. Doon na ni kausapan. Sukad lang nga, nabalik ko din sa amo. Permi na lang siyang busy. Tagsa na ganit siyang muhatag og time na ko. Dugay pa kayo makareply sa akong mga chat niya. Busy palagi ko. Kagaya sa duguni mo, uy. Babe. Moingon ako nimo kung dili na ako busy. May. Thank you, babe, ha, nga nisugot ka nga mag-beach taron. Thank you kay nihatag kag time na ko. Kay mabisi naman sa ko next week. Sige lang. Okay ra. Kasabot ra ko. Ato na ta sa tong room, babe na. Ita. Gakuyot ni mayroon. Pero mura magyapugwa. Sige na siya kupot sa iyong cellphone. Mag-CRs ako ha. Sige. Iyang gibilin ang iyong cellphone. Ako i-check. Uy. Kinuo ko. Doon na siya i-picture kauban kining usa ka lalaki. Wala nagtapis ra sila ghabol. Kato man yung estudyante nga. Akong nakitaan nga kuyog niya katong pagdayong abot na ko. Nagbinuang si May na ko. Ngano na ani mo nga akong cellphone? Mauday nga wa ka na time na ko, May. Tuwag kay busy ka na dahil lain. Anthony. Maestra ka. Unya ni patol kas imong estudyante. Professional ka pa, anak. Kapihan ni mo, May. Gitarong maunta ti kapag da. Pero anong nahimo manin mo na ko?
Asa mo ko napitan nagkuwang, ha? Bisag sa huna-huna, wagid ko magbinuang nimo. Anthony, sorry. Sorry sa akong nahimo. Love na nimo? Wa ka mo tubag. Sa ato ba? Nahigugma ka ng yuday niya. Sorry. Sorry. Kapiya sa kita ning imong gibuhat, uy. Uy, kaputangan. Mabuwag ta. Mabuwag ta. Wa na may kapuslanan kung magpadayon pa ta. Anthony. Nak, kaon na. Sakit yung gibuhat ni Mina ko, ma. Daghan na unta kay kong plano para namang duha. Pero iya lang gibaylog, estudyante. Anak, pananglit kong nasa agrade ay siya karon. Unya mo balik siya aron, mangayog pasaylo. Makapasaylo ka? Ambot, ma. Ambot. Wa ko mahibaw. Nak, naa si May sa silong. Makigistorya ko na siya nimo. Unsa ma? Sige na, nak. Istoryahe una na ninyo. Tingali ma okay pa di ay mo. Ma. Oh, thank you nga. Niatubang ka na ko karon ha. Unsa imong gibuhat ni? Anthony, babe. Pasaylo ako. Atagi kong chance. O gisaan ako ni mo nga dili na ginimausap. Babe, natinta lang ko. Please. Babe? Na-realize na ako nga ikaw ginayang akong love, babe. Huwag dili ko gustong mawa ka na ako. Pasaylo ako. Nak, nakabantay ko ba nga mas sweet na gid si May ni mo karon kaysa kaniadto? Maulagi, ma? Babe, dali na. Tita, dali na mo. Ato ning sawa ng pizza nga ako gida. Thank you, ani ha, May. Welcome, tita. Onya, wa pa gid may planong magpakasal. Sabutan pa na namo ni Anthony, tita. Dili ba, babe? Oo. Oo, ma. Sabutan ba na mo? Ano ba ang pagbabago? Di ka na iyong mga Sa tinuod lang, wagid ko makasabot sa kong kagalingon. Imbis malipay ko kay nagkabalik ng May. Unya, nakita sa gid nako nga nagmahay gyud siya sa nga iyang nabuhat nako. Pero galibog ko sa akong gibatik. Mura ko nawad-an og gana niya. Gani, magsige siya o initiate nga magpakasal nami. Pero murag dili mo ko interesado. Dili na lang kutob o daghang salamat
RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Anthony nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, di lang ikaw. Di lang ikaw, damdamin ko rin. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulubanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagasalamat sa inyong pagpamilya.